Arestado sa hiniusang pwersa sa NBI Southeastern Mindanao Regional Office 11 kauban ang Anti-Human Trafficking Division sa NBI Main Office ug DSWD-11 ang tulo ka mga individual dihang giraid ang usa ka gituwang cybersex trafficking den sa barangay San Jose, Lupon sa Davao Oriental. Gilusad ang operasyon kagahapon sa buntag Hunyo 3, 2025. Subay sa report, magtiayon ug laing igsuon pa niini ang naaresto sa mga otoridad. Gila mga nadakpan nga sila alias Jackie Lo, 31 anyos, ug bana nga si alias Victor, 34 anyos ug magulang niini nga si alias Alberto, 40 anyos. Pulo sila residente sa naisgutang lugar. Naaktuhan sumala pa ang mga sospetsado nga nagpahigayon og online sex trafficking din mga minor de edad ang ilang gigamit sa aktibidad. Tulo ka mga bata edad 13 anyos paubos ang narescue sa NBI. Nakumpiska atol sa raid ang ubay-ubay ka mga equipment sama sa mga computer, video camera, cellphones, mga suga ug uban pa nga giingong maoy gigamit sa mga suspect sa pagvideo samtang ginaabuso ang mga batang minor de edad baylo sa kwarta gikan sa ilang mga langyaw nga kliyente sa nagkadaiyang nasud. Nasayran sa investigasyon, mismong anak sa magtiayon ang usa sa mga minor de edad ang narescue sa NBI. Daling gipailawom sa check-up ang narescue nga mga bata ug nakakustodiya na sila sa DSWD-11. Pasakahan og reklamong online sexual abuse and exploitation of children, Anti-Trafficking in Person Act ug Anti-Child Abuse Law ang mga naaresto nga himas rehas na sa Mati City Police Station. Nakatakta sab silang dalhon sa NBI sa Davao City. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.